Sugod sa sagunsong pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo, nagsumitinag petisyon ang usa ka taxi operator group sa NCR nga mahimong 60 pesos ang flag down rate sa taxi. Ang petisyon ni ani og managlahing reaksyon dinhi sa Davao City. Ani ang report ni Julius Pakot. Epektibo karong adlaw subling nagpasaka og presyo sa mga produktong petrolyo ang mga oil company sa nasud. Busa niabot na sa kapin 90 pesos ang litro sa diesel, samtang kapin 82 pesos na ang litro sa gasolina. Tungod niini natong Marso, nagpasangat og petisyon ang Philippine National Taxi Operators Association kon PNTOA ngadto sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 11 nga madungagan og 20 pesos ang flag down rate. Busa kung maaprubahan, mamahimo ng 60 pesos ang kasamtangan na 40 pesos nga flag down rate sa taxi. Ang huling nga fare increase ng taxi, I think it was around 6 years ago. Eh magkano ang presyo ng gasolina 6 years ago, ikukumpara mo ngayon, halos dumoble na. So, hindi na talaga makatao, hindi na rin realistic. While ayaw natin mag-file ng fare increase dahil alam natin, makaka-epekto ito sa lahat ng mananakay. Nanggaling tayong lahat ng pandemya, pero paano nga gawin natin? Marami ng mga drivers ang ayaw na maglabas ng sasakyan dahil wala na talaga silang kinikita. At yan, hindi na kailangan i-explain yan dahil pati yung mga ordinaryong mga may-ari ng sasakyan, umaaray na rin sa taas ng presyo ng gasolina at ng krudo. Ang maong sugyot, giuyunan usab sa Solidarity of Transport Organization for Reforms in Mindanao kon Storm Region 11. Sanglit mas dali kini, inay nga ipailam sa calibration ang metrohan sa taxi. Oh, kadili lalim ang magpa-calibrate sir, no? Kay kung atong sumahan for pila ka tuig atong ni agi nga ni calibrate. So, among estimates and every operator mugasto ka og more than 2,000. So more than 2,000 kung mugasto ka in every unit. Naglaom ang mga taxi driver sa Davao City nga kung ugaling matuman ang dugang pamasahe, mudako ang langginan siya matag-adlaw. Ilabi pa nga magkulang sila sa marimit nga boundary tungod sa sagunsong oil price hike. Ang uban usab nga mga driver, niundang usab sa pagpamasada, sanglit walay mauli nga halin. Takot na kayo ng tabang sa karon, gani nga perte ng trafika po niya. Ang perte pang mahalas gasolina. So, ang among kita, padalong nas gasolina. Tabang-tabang, mahal kay gasolina. So, makadungag-dungag gamay. Tumagdungag gamay. Huwag palit og bugas. Apan ang sugyot nga dugang flag down rate ni ani og managlahing reaksyon gikan sa mga pasahero. Basta mabigat. Arbitrary lang ang pag-decide ninyo ng 20. Okay lang, sir. Kung ngayon na naman po kataas ang gasolina. Nasabtan nimo. Yes, samtang kaganinang buntag, i-anunsyo sa LTFRB 11 nga duna sila himong distribution sa Pantawid Pasada Fuel Subsidy Cards karong adlaw nga Sabado, June 25, 2022. Gikan alas 8 sa buntag, hantod alas 4 sa hapon. Nga himoon silang opisina sa Libby Road, Bago Galliera, Davao City. 5,196 ka mga taxi unit ang benepisyaryo sa mong programa. Alang sa dugang detalye, mamahimong makabisita sa Facebook page sa LTFRB 11. Julius Pakot, para sa Bayan.